Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Giat nga gyud namo nga mauli baysan to. Kaya nga naman, man. Wa lay ko trabaho baysan to. May bakante pa sa imong trabahoan bisan og driver lang. Driver? Nasabay din siya. May kapasudlan ka ba nako baysan to? Doon na din siya. Unsa may driver nako, ha? Baysan to? Ang garbage truck sa barangay. Unsa? Tarong yabasan to eh. Kay dungan man mig mipahawa sa driver sa garbage truck sa barangay. Kay nasakit og TB tungod sa basura. Patyo naman sa tari mo baysan to. Musamot ba din siyo? Unsa bay? Samot nga ayran ka ni Day Carla nimo. Kung may maho ka na unyang basura bay din siyo. Kana sang may pagkadasinti nga trabaho baysan to eh. Bisan og driver lang gud, pero driver nga di uniforme ba? Manager magkakabisan to. May ikatabang nga gyud ako. Sa imong trabahoan ba? Base na kilala mong driver dito. Karla. Saan nga itong naabtan ay? Layo-layo na matag nalakaw. Sakit na kong tiil. Asa man ta mga una? Oy, ay pagreklamo di ha? Kaya ako biya mong gipadesisyon ug asa ta mangaon. Asa man na kita? Gutom na kay ko, Karla. Di na gyud madaan ka gutom. Dali, Ha? Asa man ta? diri ay. Kaila ka ini? Uy, kanang naas kaha? O siyempre, timpura man na. Og kining usa, kining color orange. Itlog ni nga gibutangan og harina og coloring. Itlog? Mo ni gitawag og quick. Pagpili lang og asa ka ining mga itloga. Kini bang dagko nga itlog o kanilang usa. Kining gagmay nga itlog sa buntog ni. Usa? Hoy, Karla. Papiliun ko ni mo na nga sa ato pa. Pakanon ko ni mo din eh. Unsa man di ay? Gigutom naman ka. Usa? Dong, ang tulo G's ni Pao, no? Oo, mas tulo Jesmis. Gaya kong balik 20 TV ako niya. Iya sa balik 20 sab. Hatagi sa mig quick ha. Karla, kay kadit. Ay, Di ko makaon din eh. Magsakit nga akong tiyan din eh. sir. Limpyo taon yung pagkabuhat ko, sir. Oy. Yes, mo bitaw na may Lloyd de. Kaklaro aning niyang limpyado Hasta ugo niya tanawa limpyo kayo. May pagkakagis. Sino ko kay mo pagkaupaw? Si Awa ni Mamoy. Dira ako sa katuho ko. Para ni mo, sir. Kuan ka nang iyalan na dong. Unahan lang na siya. Ay di, uy, ikaw biya gutom ha? Imo lang sana para imo ni oo. Imo na lagi na. Ikaw lagi una. Ikaw lagi una. Daraag para imo, sir. Para imo na gyud na ha. Na sige, dungan tagkaon may Lloyd. Ito sa adres garapon Usa na nimo kaunon. Hindi lang, sir. May hang. Pitamis. Kalda. Hugaw lagi ni bisan kinsa lang goy. Nituslo diha niya ng garap ko. Artihon din ng imong gwapong uyab, ma'am, no? Foreigner siya, ma'am. Pero mayong Bisaya, no? Ngano nakaingon ka mang foreigner dong? Kasagaran ko sa foreigner nga moagi din, ma'am. Mga bate og naw ang ilang kuyo nga mga babae. Unsa? Ang nagtuo kong foreigner siya kay ikaw may kuyog. Mao ba? Gusto kang ikaw puli kog tuhog aning steak sa imong tempura? Ako, mama ka nang. Nangutanar man ko, mama, nagsuko. Tana may Lloyd. Di na to siya bayran. Ayaw sa ma'am. Uy, pilar ba ginansya na ko ng tong quick town. Nahibaw ko kay may kaila ko kani adto nga naninda sad og quick og tempura. Limaho lamang matika og ite. Tana may Lloyd, sunod na ako. Sorry kayo, Pacha.
Okay ra, Parks. Bayad na mo. Imo ng suklian na. Oh, uy. Carla? Carla! Hala. Hain naman to. Imo gid siyang gibayran? Ang. Iyan naman yung natuhog. Oh, di arang mo. Eh? In fairness, no? Lami ang pagkatimpla siyang sauce sa tempura. May pagkatamis. Pero... Uy, naunsa ko, uy. Kulit ka Abi ko ba? Abi mo na kong swerte na tawag makauyab tagwapo. Oh. Puno man lang gihapon dito sa pag-baby ay. Questionon man lang dahil gihapon ta. Carla. Sige na may lady o, kananan na imong tempura. Kaya magpadayo na ta sa tong kananan ron sa panihapon. Dinita mga on? Actually, di pa gyud din he. Sa unahan pa. Pero patilahon ta sab ka din he. Mao ning gitawag og pungko-pungko. Pungko-pungko? Kay kitang mga on magpungko ra. Unsa? Hoy. Ay, ko binuangi diha, Carla. Bitaw may lady ay. Joke. Kakita ka baya nga may lingkuranan. Para unsaon man din na nato og di nato lingkuran. Mo nang pero maghuwat sa ta kay muragdaghan pa man nga on o. Kita lang niya dayon musunod nila. Unsa? Taran! Dinhi na ta final nga mga on gyud sa atong dinner, my lord. Di. Dini? Uy, may lady nga naman ka. Hindi ko kaginawa sa kaso dinhi. Ay, Aha? Uy, halagin, ginawa. Uy, may lady. Follow me, ha? Follow me. Inhale. Inhale. Uy. Inhale, wa ko maingon nga mag-ubo-ubo ka diha. Usap. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Oh, see? Naanad ka ra sa aso sa ilang giluto dinhi nga mga sinugba. Usa? Sinog ba? Yes! Mga sinugba ang ilang mga specialty dinhi. Pagpili kay may sinugba silang isda. May barbecue manok og baboy. Hala, sige pagpili. Tepa. Anita mga on aning the Prince Kasada? Carla, magsakit ang akong tiyan din Kakita ka? Hugaw kay sila mga gamit ninyo. Tanaw ang plato ay. Ang plato nga gihugasan no, igo orang gipalutaw sa tubig. Gikuhaan nagmumo. Tanaw ang kutsarong tindidor, tanaw. Igo lang tanaw. Giunsa naghugasan ng lalaki. Nga sa ato pa. Bisan kinsa lang ang nigamit ana. Hugan ko'y nakita ang ilang gi-sterilize ang mga kutsarong tindidor na Igo ra giunsa na sa lalaki. Tanaw gumayo. Unsa ka hugaw na gihugasan. Busa ka lang no. Di ko mukaon din ni Kara. Dili. Aw, kung gihugawan ka sa ilang kutsara og tinidor, di magkinamot ka. Unsa? Ayaw paggamit sa ilang kutsara og tinidor pag kinamot. Unsa? Nalden, manayaw ta. Wa ka pa inom sa kong gitakay ni mo. Art, look. Hubog na kay ka. O kung maghubog ba ko, kinsan lang niya mo drive sa musika nun. Come on, parisin ako sayaw. Dali na ba? Uli ko na mabayahan sa ila. Plaza? Senior Citizens Park. Unsa? Nga sa ato pa? Para ni sa mga senior citizen? Amaw mga Carla Anong niyaman ta din May manog mga senior citizen na ta? Ay, panganra na nga Senior Citizen Park, oy. Pero tanawa mga nag-date din, he. Mga batanon. Kay, Uy. kagahon pa pagod intahon og anhin ng mga senior citizen, good, oy. Aron sa pagpanuroy. Nang uban gani anak nila, di nagay kaalsa silang kaugaling kutsara pa daw silang bakba. Maong, kitang mga batanon ang mapahimos din, he. Og, anhita din, he. Anhita magpa-burn sa calories gikan sa atong gikaon kaganina. Carla. Wa ko maanad aning dapita. Sa mga balitang akong nadunggan, kuyaw ka ining dapita istambayan kay daghan ko ng manulis din Tulis ba, oy?
Way tulisan kung way magpatulis. Maong kung may mga importanteng butang ka diha, ayo ipasaya-saya aron dili matintal ang tulisan. Heart? Heart, pagmata na. Nilatasin niyo. Heart? Ha? Nilatasin niyo ba No! Dili ko din mo pa uli, Alden. Ha? Kay, asap di ka pa uli? Ha? Heart? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!